Nasikop na sa Talisay City Police ang sospek sa pagpamusil sa usa ka habal-habal driver sa miaging semana. Ang sospek, giila nga si alias Alfie, 40 anyos, residente sa Barangay San Roque, Talisay City, ang positibong giila sa mga saksi. Ug base usab sa kuha sa CCTV, diin nakita ang sospek nga nagbisikleta ug bisan nakabonet kini. Atol sa pagkasikop sa gitudlong mamumuno, nasakmit gikan kaniya ang bisikleta ug tanang gisul-ob niini atol sa pagpamusil. Lakip na ang kalibre 45 nga armas nga gituhuang gigamit sa pagpamusil. Ipaubos niya kini sa ballistic exam. Ang maong dinakpan ang gitudlong nipusil-patay sa biktima nga si alias Ayan, 43 anyos, nga taga San Roque ra usab ug usa ka habal-habal driver. Gipusil kini ni atong Pebrero 4 sa Barangay Kansuhong samtang nagmotorsiklo ang biktima. Sa pakisusi sa kapulisan, gipasabot sa sospek nga wala gituman sa biktima ang sugo niini nga pagpalit og iligal nga drogas nga mobalor sa 2,000 pesos. Kasong murder ang ipasaka batok sa maong dinakpan.